Tulo ka adlaw sa dili pa ang Fiesta Señor ug ang Sinulog Grand Parade, mga balikbayan nag-abot-abot na. Ani ang report. Mga usherettes nga naka-Filipiniana costume uban ang mga serenaders. Kini ang misugat sa mga balikbayan, OFW ug mga langyong turista nga miabot sa Terminal 2 sa Mactan-Cebu International Airport kaganihang buntag. Sulod sa 23 ka tuig ng nagpahigayun o welcome reception, ang mga taga-Department of Tourism Region 7 uban ang balik Cebu Committee matag Sinulog. Tungod sa festive vibe, pipila sa mga balikbayan ug bisan mga langyong turista, makasayaw gayon. Si Liberty Layomas nga taga Punta Princesa ug atuan na nagpuyo karon sa LA, matag tuig gayud mo uli sa Subo aron makisinulog. Muli kita sinulog kay mo na itong yutang natawhan ng Cebu. Feeling like happy and the spirit of celebration of sinulog. Nahimong panaadlaw sab sa pagpasalamat ngadto sa balaang bata ang paghatag og higayon ni Dali Labrador nga mobisita gayud sa Subo matag Fiesta Señor. Magpasalamat ka sa Senior Santo Niño for all the blessings nga na-receive and more blessings to come. Yeah, thankful ka tanan nimo mga graces. Sa banabana sa Mactan-Cebu International Airport, anaa sa kapin usa ka libo ka mga balikbayan, OFW ug mga langyong turista ang miabot sa Subo luwan sa 5 ka mga flights kaganihang buntag. Gani imatod ni Mary Ann Di Mabayaw, pangu sa Public Affairs Office sa MCIA, nga human sa oplan ligtas biyahe nga ilang gipatuman atol sa Pasko ug bagong tuig, gi-activate na usab nila sukad kagahapon ang oplan ligtas biyahe alang sa Sinulog nunod sa pagdagsa sa daghang mga pasahero. Like the other previous off-plans, i-separate na mo karon kay burag daghan magud kayo ang mga pasahero nato karon gid mi for Sinulog. Samtang gibutyag usab ni DOT7 Regional Director Judy De La Cruz Gabato nga ana-ana sa 80 ngadto sa 100% ng okupado ang mga hotel sa Metro Cebu. During this Sinulog all the way, because we have after Sinulog we have the Suroy-Suroy Sugbo. So daghan ta activities na naka-line up. So positive kaayo. In fact, we would say na we have an increased arrivals. Og kay natunong usab nga Jubilee Year karong tuiga, nabantayan usab sa Department of Tourism ang paglambo pa sa faith tourism. Gani 50 ka mga magtutuo nga mga Filipino ug mga Americans nga gikan sa Archdiocese of Los Angeles ang mibisita karon sa Sugbo. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.